Nga daw si Aljin. Tikman natin, guys. Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon guys ay nagluluto kami ng bagungon guys kasi meron na ditong nilamingan nung isang araw pa siya, no? Pila ka adlaw gilamingan siya. Naaraman day na oh, nalimot lang ko ana. Karon guys, ni may bisita, gisugo daw ni sa akong husband pakuha yung mixer tsaka na Kuya Ariel nakapalit ba daw kag kamote. Kang kisa na yung kauban ga? Kauban na yung bata? Oh? Karton na? Oo, buta na sa gikan dinte. Yan, ang isip lang ng kaya ng biskwit. Iyara na i-tasting dito sa ample. Okay kayo? Salame kayo. Pumahawa. Grabing hubugan nila katong kuan oy. Inay to naghapon man gid mo lagi pangsuhulan oy. Tingnan mo siya. Grabe hubugan mo do. Law aya gud tanawon gud. Ayo-ayo mo ha. Ito na po yung ating bagungon. So ayan. Ito yung huling gata guys kasi para hindi gaanong maluto. Last na lang yung paglagay yung gata na espiso para mas masarap. So ayan guys, lutuin lang muna natin ito kasi ito yung ulam ngayon sa mga bata. Wanay lain siya. So, napay kapayas? Ha? Ayun si baby guys. Ayan. Ngayon guys, ilagay lang natin ang gata. Ito na. Ayan. Ayan. Tapos, pakuluan lang natin to guys ng ilang minutes. Mga 10 minutes siguro. Pwede na itong hanguin. Tapos, kakain na kami guys. Kasi tanghali na ngayon eh. Mga alas 10 na siguro ngayon. Ayan. Diba? Sarap na nito guys. Tapos, meron kaming paksiw guys. Ito yung paksiw. Ayan. Tapos, meron din dito paksiw. Dalawang yan kasi bumili yung asawa ko ng isda. Tapos, ako nakabili rin. Kaya, ayan yung pagsaluhan natin mamaya. Ayan na po guys. Malapit na po yan maluto. Mamaya-maya kakain na kami. So, ayan. Ito na guys, luto na po. Ngayon ay mag-init ako ng paksiw guys. So ayan ang paksiw na dalawang maliit na kaldero. Ha? Buongon? Hapit na maluto. Dara oh. Aljin. Nagsugbag buwad si Aljin guys. Ayan. Mapasok ka ha? Mapasok ka. Pagod na. Ingon mo siya, ko to kader. Ikaw ang bitaw na. Nya, murag maiman? Mali ka ba ko ba na ron? Mahal ba ni nga buwad? Kina? Balay-balay. Ay, nahulog pa. Sudlanan siya. Cha guys, ang mukha oh. Mukhang buwad man na siya. Oh. Ayan. Tapos daraanan ng duha ka paksiw cha. Kay mga na ta. Agin dalangan to ga. Ngayon guys, kakain na kami. Maghain na si Cha ng bagungon. Ayan guys. Nga daw si Aljin. Tikman natin guys. Naday sa gitangkas? Oh, gipantangkas niya mga unod. Mga unod. Nana sa ilaw? Yung tinangkas. Naday sa gitangkas? Oh, gipantangkas niya mga unod. Mga unod. Nana sa ilaw? Yung tinangkas daw ni... Why mo? Ano eh?
Ada siya mga tinangkas. Oh, dali. Mga trangkaso. Sige, ito na. Di naman na makita kay matunaw man na. Sila na nga to siya. Aw, sabaw. Dali na. Sabaw siya. Sige, maliit. Ha? Sige. Sherry ba? Sila ba? Ang uban. Wagit siguro sa papa. Guys, kakain na tayo. Kasama ko mga bata, si James. Ayaw pa kumain kay nandun sa paten. Ang ulam namin guys, ito po ang ulam namin. Ayan, papaya, tapos yung kanin na may dukot. Tapos, yung papaya guys, kagabi pa yan, yung ulam. Tapos yun yung bagungon. Bagtungon be. Wala. Ang talaga paggaba. Gamay na makahit tanan. Nga, mahal mo sa agad. Nabutan na siya. Ha? Tama? Ako naman. May ganun ka? Basta parang kutong bagabi, no? Bisa? Lami na? May isang sabaw pa ka timpla eh. No? Sabi mo. Apa ka? Pambagan na. Apo. Kato. Suso ko na yun. Kuha mo. Oo, di yung panguha. Ito, no? Kaya. Ano kuha na? Balik. Balik lang ako ang susunod. Usa ba na ko sa Usa. Ha? Hindi sago ni ate sa kuan. Ang samday na. Bilhin nila ko sa ano ka kuya. Ani, awata na. So, labog ba? Dako matubog na. Mura mo lahat. Dako matubog na. Ang kasi ate. Ito.